Signal booster lakip sa mga nasakmit sa sunod-sunod nga gipahigayong Greyhound operation sa Talisay City Jail sa paglingkod sa bag-ong warden. Atol sa session kagahapon, ni Courtesy Call ang bag-ong warden sa Talisay City Jail nga si Senior Inspector Crisier Awe. Sukad milingkod si Attorney Awe isip warden sa Talisay City Jail ni atong Oktubre 4, moabot na sa 150,000 pesos ang balor sa gidiling drogas nga nasakmit sa sunod-sunod nga Greyhound operation. Lakip sa kontrabando nga nasakmit ang usa ka signal booster. Ang Talisay City Jail gibutangan og mga signal jammers aron kalikayan ang komunikasyon sa mga inmates ngadto sa gawas. Ang bag-ong warden may pasalig nga buot niyang limpyuhan ang Talisay City Jail sa giingong mga pagpalusot ug mga gidiling drogas o ubang kontrabando. Naamtay signal jammer diya sa jail niya. Mangita sa ni sila paagi nga despite sa presence sa signal jammer, nakapalusot po sila signal booster niya. Mo na atong na detect so na confiscate na.